Dito'y drama tayo. Dumi, mabali namin. Ay lahat. Diyak laro din mapagsusurot ay tisursurat ang istorya. Agtuglepak pa. Ano nga ti ending na ti ay may papanday ito, kanay iti biktima ti pandemic. Dandan ni amin na tao, kat biktima ti agdama pandemya. Ay, saan gaya ma? Saan mo nagbali na biktima na kita adulat at kwartada? Malaksid lang no na-COVID damay. Ay, doon kita natay ti COVID na isolate. Medyo mayat siguro ti banagan ti kararwada. O napanunot da, tinagdawat iti pamakawan, kanang iti basbasol da. Ket nagitay natay alagaws, asana na kan iti gundaway ngagdawat iti kaasi, kan pamakawan ti Diyos. Nalabit, agkatang-katang ti kararwada. Ay na. Alyaman na ito, yan ang mapampanunot ko. Jak samot may konekta iti istorya. May mayat sa no iturog ko pa lang. Maring adanton mapanunot ko ngayon rin na inton makariingak. Ay, naimbagngal daw yo, chairman. Kastamad. Ala, sumrek ka, Corina. Ay, nagyaman na. Umay ka, agtugaw ka. Ay, nagyaman na. Kanya ti may tulong ka. Makita ket kasla nagsusuon kay ti dandanisan mo akabaalan nga awitain. Talaga saan kun sa nakabailan da ito'y kumano at akwarta bitag diretso akla ko man. Nay, si Kamot, Corina. Apa yan? Agdudurugong ka? Naagure ka? Apay ngawan apot tagong kan ngiwat mau. Agpasya-pasyar kan alabos ta rupam. Ay, uray. Naka-first dose akmet ang nagpabakunan. Ay, Wan. Yak mo't lakad nadlaw adagos nga wan Christmas maun. Ang kita mo no adapay sana nausad dita a Christmas bakit ikaman iti Christmas na. Ay, Wan, mabitlaag. Saan ka pa nga guyuyot dita? Nagpabakuna akmet ta. Ang hapay nga yakasla. Agpanateng akmet ta. Aguy-uyik ka. Medyo nga raw, chairman. Kaano ti pa nagpabakuna with the first dose mo ako nam? Ay, di pa ila na panalawas Mabayag pa mo, di imbagada panagpabakuna kiti may kadwa daras. Ay, sus, mga no positive kan. Umawag ka kay health center, ta umeda ka i-swab test. Anya? Ay, manja. COVID ka, panating laday ito, chairman. Dito. Nayong ka kay. Saan? Christmas ka? Wan. Sana COVID da ito. Ay, sos. Makaakar ka na ano kasta. Christmas ka na. Ay, nagagatulti karapukup ko. Apay nga gagatal katawan mo't sindata ang makagatal. Huwag nga, Rod. Kumano nagsidata iti aba. Ay bagak ko makagatal. Ang mga nodamod na kan mo ang maka-allergy. Anya kumangay. Ay, anya matan. Inak man uminom iti napudot at Ay, katawan Baring may kat dita nga agagatal dita karabukog mo.
Nga, iti nakakatulan ni Gusteng. Naguray ka. Ay, sus. Ang mga nadamot COVID di Corina, nakasarsarita na itay aldaw. Ay, delikado. Surutot ni Gusteng iti kusina. Ne. Agun-uni ti cellphone ni Gusteng. Nana. Sino ti umawag kan ko na iti kasto nga oras ti rabi ingay. Ay, agdengagak man. Hello? Sino na ito'y? What? Sino tinatay? Ni Corina. Na. Kitno imailan nakisarsarita kanya kita aldaw. Natay ni Corina. Ay, Gusteng. Anya day jay. Sige nga rod. Anya day jay na kay. Ina. Natay ni Corina. Wawan. Positive kaya miti COVID na di nangata mo. Intaray day hospital itay malam. Ket inlayon na kanumot yung tinatay ijay. Aniya. COVID ti impatay na. Kasanutan la kay. Ha? Mga no sumarunutan. Kinasarsarita ta ni Corina anak COVID. Kun awan face mask na. Ay, kumaron sa ti. Panagagatol ti karabakop ko bagat. Agtugaw ka lata. Agtugaw ka di tanta siya kung ti mangalay tinapudot adanom nga inamam. Alamang garod. Ay, maniday to'y amarikrik na ako na. Ay, na. Ano na. Sasapo madanagan akong lakay. Ay na. Agkararag talangan na bakit. Daytoy. Ang mga no COVID ngagpaiso daytoy yan. Ang mga numatayak no bigadan. Ay, agkararag ta. Saan man nakas na ti ibagbagam? Alah, nanday ta na pudot adanum. Uminom akon. Ay, oray uminumak dita. Awanan. Ay, Gusteng. Kararag talangan. Ang mga nakara na kidi COVID ni Corina. Agkararag taitan. Tamang awan tunti kundaway. Nay, paguyag ka man na. Ay, sus, COVID daitan, Gusteng. COVID-an. Nay, ay oras ka. Naakaran kan saan. Naakaran kay ti COVID ni Corina. Ay, saan ko amot agin uuyag kaklaan. Hindi ka man. Di ko na akong agkararag dakit din. Ang mga numatay tanubigatan numabigatan tapay Andiyan kaya sa anak pa'y amatay. Ang mga nusikalang timatay intod bigat. Anya. Ay, lamot yung arutan na tadarong taminumak. Barang may anod ti COVID. Inumum amin daytan. Barang maabutan pa'y tipudot na di COVID. Nganyakan ni Corina kat masinit dita. Mapaksyat kumano adaman COVID mo, lakay. Sige pa, ibusam. Naputot. Ibusam nga ron taong ay naputot. Barang masinit ni COVID. At mapukaw, hindi ta karabukog mo. Salbag. Mangiramraman na di ako rin Ingkakarnan sa matimay. Tayakar na lagi COVID na. Lakay. Ay na. Adan sabot ng biling kingwa na. Tap numataya ko. Tamasublat dak. Ay. Uminom pa. Dita. Naibusan. Gusto na di inom ko. Hinta maturukan bakit? Aguray ka. Malagip ko gayam jay kuna ni Corina sakbay nagawid itay altaw. Anyat kinunana. Agsasarak tayo ito ijayan, kunana. Anya! Ang salbag na dyan. Ang mga impaspasyan ng inyakar jay COVID na. Tapno adakadwa na amatay. Na, kayat mo asawon. Inggagara na nga ta. Tapno adakadwa na amatay iti COVID. Ang mga nukas ta. Makatala. Kitatan. Maturog na. Ay na. Hingim. Agkararag na may pakal. Ang mga nusantan. Ang makariing. Ang mabikatan. Ay.
Ayan kaon. Apay nga yakas lang nakalawlawa at tanap ti makitak ni Sufeng. Ayan na nga ta. Apay asan ko akadwa. Ayan ko nga ta aya. Ada makita ka tatawi jay. Nga mga nuaday dyan ni Sufeng. Apay ngay. San ba't ngagdisdiso dagiti sa kakiti daga? Ni. Agmadmaji kakkaday. Magmagnak mo ti kunak. San ngagdisdiso ti sa kakiti daga? Agtatapawak. Mayat, magic. Ay, mayat Di, oray sana kung ngagsap-sapatos, kung nagkinchinilas, nakatipid. Sana masiitan dagiti dapan ko, tadi damot agdisdiso iti daga. Ay, nagmayatin Julie. Chairman! Ang gusto ay? Nay, anyo na di mga awag kanyak. Ni Corina. Nakamot dito'y Corina. Wen, inururay kayo. Ayan, ni Manang Sufeng. Anya, inururay na kami kunam. Wen, imununak nga men. Ayan, ni Manang Sufeng. Naguray ka man. Saan ka amaawatan? Anya ang lugar dito'y aya? Lugar dagiti kararwa nga agururay iti awag ni San Pedro. What? Ay, kararwa. Wine, agsasarak, tayto, ijay, kunak ngarod kada kayo, idi mo, ijay balayaw. Salbag ka! Malagip kaon. Inakaran na kami iti COVID. Nagsapulaklaan, iti makakuyog ko amatay. Tapno, dakaduwak, saklaang. Salbag ka. San kupay akayat ti matay. Agsubliak. Ha? Di kay kaagiyaman, tama nakai kayong chairman. Awanan ti parikot yaw. Awanan ti mariknayaw, asakay. Nangiramraman ka? Ya kumapay kayat ti matay kay. Natay kayo mo tay. Agkukuyog, tayto sadyay ko na ngarod. Anyat kinunam Corina. Si Maronon da Chairman Gusteng. Nila ang chairman tinakita. Ning tama ng Sufeng. Diyan pa nakita. Gampat chay. Sumaruno mo laang dayjay no saan ang nakagiddan ni Chairman Gusteng. Talaga? Wine! Naglinis ti wagas ko nagawis iti kakadwa tayo sumrek dito. Sao? Bilibak iti laing mo anang yaw-awan kadag iti tao anamatiking ka. Siyempre kaya't kung araw da siya klaang timakubed ay may mayat no adu ti kadwak. Iso naawis kayo. Ka ti kaunaan anayaw-awan ko iti alipuspus na istong. Awang nayaw-awan ti alipuspus ko iti damaw. Edi nakasubli ka. Edi ko nam akayat mo lang adda makakuyog mo. Nagpanunutak. Kat dandani nagbabawi yan. Iso, wala nga nagbayag ka nakadanon dito. Kasanukat. Inbaod ko nga mintibagi. Edi sakbay anagid na. Iso nga edi guyudon nak ni batay. Nakiginuyod ka. Na ibautak ka raw. Imbang, tanaguyod na kamulaing ni patay. Ay, kapilita na.
Talapog sa jay talay. Kasta. Na. Kanya ngay ita. Taadakan dito'y nakita nakmanay. Mayat gayam ti matay sika. Anya, ti pagmayatan na. Siyempre ada tayon dito'y alogar asaan anasken amangan tayo. Awan problema tayo, tanatay tayo. Saan tayon amakarik na iti sakit? Awan makita tayo amakasolisog nga agbasol tayo marin. Dugayam ti di mo amaw maipapan iti ipapatay. Alay. Sa bagay, naamuak laeng dagitoy ibagbagak gapu iti imbagajay nataer a lalaki. Nang sabat kanyak iti ruwar ti inaladan me idi nagbugso takon. Okay, anyat imbaga na. Secret! Anay. Panawan ka pa dito. Sa pulok man dagitay inyaw awan kaw idi si bibiyag dapay. Hello, Manang Supeng. Kunakat makita kamatlaang. Sinapsapol nakgayam? Wan. Nayaw awanak. Apay anyat inaramid mo kanya. Imbagak nga ruday ngagsasarak tayo. Anyat na pasamak ko rin na. Sa dino to'y ayan tayo. Kun ayan ni Gusteng. Agsasarak tayo mo laeng. Sungbatan nak. Agsasarak tayo. San ka amadanagan? No kayat mo, ayabak pa'y dito'y tay ex mo. Kantay ex ni Mang Gusteng. Dito'y ti pagsasarakan dagiti sigod nga agkakabadungalan. Dagitay sigod nga agiin na ya. Kan uray pa'y dagitay sigod nga agkakaida ngay makar iti sabali pagidtaan. Ay, joke. Ay, aguray ka man. Sino ka itayang? Nalipatan nakadagos. Ay, kabaw ka ka din, Manang Supeng. Ay, sanak pa yung agkabaw. Di kayat ko asawan. Sino ka, ha? Naggap-gapwam alubaw. Taapay kat kaslad na makit kita ka dumugdugol itag sumbangin ramuging mau. Agtub-tubo dan. Apay, anya na kita. Higantin samot akamura, wano. Anya rita letag? Anya. Anya higante akamuro. Koronak dagita. At damot ay agdugol a korona. Letag ata isaw. Mabalbalin. Ngam, san alitag. Kunak lang arudan. Sumurut kan kanyak no kayat mo makita ni Mang Gusteng. Chairman, kunak kuma. Hoy! Sika! Mabitlaang! Nay, apay ba ka imay? Ada ka magayam dito yan. Imay akong dito. Imun o nakpaingam sika. Di ka man ba ka imay? Di na ka mamaw. Ngam, am mo ka unay. Anya? Kadno sika ni Corina? Sika daytay binerngasan da iti kubida. Dayta, ti maibagay anagan mo. Saan ka ta, Corina? Wayat! Amunak gaya mo talaga. Inchis-chismis nakngarudan dito. Ay, saan pa'y? Irugik pa'y laeng tanakita kan. Ay, dita kan! Pardasam nga raud! Amangan no, maawanan kan iti pastime no siyak ti agistorya iti biyag ti sabalay. Ay, akuray ka man, akuray ka. Sumarbog ka nga katawa dita.
Nimot bakit imay nga agdindina magaman na nao jay barangay abot dahi jay. Wan, nayabot mo't laangan. Kaya't ko asawan, nalpasanan ni COVID. Nakayan? COVID mati batay na. Exactly. Ay, agpis masak nga raw. Ay, sus na lakaaya ti maakaran. Nataygan man ang supeng. Nalipata mon. Ay, sus! Agkabaw kansa na talaga. Sige. Sumurot ka latakan niya. Agsasarak kay tuinjay! Ijay, sadly now. Nakaragrag sakak. Ay, nagadu kayo gayam anayaw awan. Nagadu kayo gayam anapasurot ko. Amuyo ka din no anyat impatayo. Amukan, Corina. Nay, si Magaya Manggusteng. Chairman Gusteng. Kunakuma. Imbag, tanda pa surot ka. Nuti ko na masurutin da kalata. Nagbidot ka, Corina, alias Kubida. Ay, saan kayo asumurot iti data kakadwa? Kubid data! Kat kubid tulata, uray sa dinaw, ti papanan na! Ubed, timpatayo aben! Isu ako kwa na kayo ni Kubed! Saan niya patatkin na ita? Siya tisurutin niyo. Tasairo ni Kubed. Itarayan tayo na ita, Kubed. Taray kakadwa. Dangasabsabay. Ang sublita ay ginagbugsutan. Ang sublita. Taray, itarayan niyo ni Kubed. Taray. Ay, manak. Kunak lang pay-payson di kumamat na Kubed. Tagainap na kaya. Dumi, mabali namin. Kasanon, Dumeng. Sanmat nga mo ni Rosa, ano palubusan ni Kabagis George nga agawid. Kalpasan ti makabulan. Dahil tangarot timbaga na. Amangan kanun no saan la makabulan ti panagyan na iji Hawaii. Addan sa ngamin sa gubanit ni Pagsandra. Kaya't nakanuan ni Rosa ti mangbantay kinkuan na. Iso nga raw, da saan na napagkadkadan ni Rosa. Iso nga oray medyo nairot pa lang ti protocol, kapilitan. Manang nga asin niya po Diyos. Uray sa dino ti ayan ti may sa tao, nugasat na ti may sagmak. Ay na, awan mabalin. Agtalik tayo iti kasi ti apo, kadag ito ya panawin. Mga payadimot lamalmalpasan na ti problema ti sangalubunga. Dahita nga road. Inaldawlat ta nga da may padamag ang nagpositive kas kadan natay gapu iti COVID. Anad ti kasapula. Uri na kompletong ti bakuna. Agusar tayo latay ti face mask no mapantay tayo ti umong nagiti tao. Una. Nang runa kat adu nagiti kampan ti latta asaan da kano na maakaran. Osto dayta kunam adu ti mangibagbaga iti dayta. Posible mat nga isuda mat gayam ti agyakar. Naku namon Dumeng. Sa bagay, dila mo nagpaisudag iti raduma ang maipupos iti FB. At na kita mabasa, natay kalpasan na nakumpleto ti bakuna da. Adamot na kita natay ang dagos, kalpasan ti panagpabakuna da. Nagduduma ti mabasa ang negatibo. Una, taadulat ta dagitay oposisyon amang padakas iti imay ti gobyerno, wenno ti administrasyon.
Nang runay tata umadanimanan ti panagsukat kadagiti agtuturay. Ngun nga ron, saan laam maminanaw? 2020 tuntumanang. Eleksyon taon, adi mapupuutan. Kasta talaga. Kas nakunakon, adulat ta dagiti agpadakes. Saan danto pa'y laamapnag, ket addanto dagiti mangpukaw kadagiti kalaban da. Uy, ano, tiagpalin na demonyo. Ket rumbeng la kumaadagita demonyo ti mapaksyat. Ngem saan ta isuod ng samot ti mabati nga agari, salbag. Ayun kaya, nakita yung kaniti agwarwar si ita video iti FB. Ah? Tayo na ipakita video, ti pan nakapalto dagiti na intar ang nakapungo at tao. Ay wen, dagiti ti talaga demonyo. Awan asida. Sanda pa'y anap na kiti naminsan wino namin dwala ang aputok. Tinatik da iti bala, dagitay pinatay da. Nakaalinggat nga ipapatay. Wen, ay urayak lasimgar ang nakabuhay iti dayjay. Ah, nini, humaldawan. Sikapay lang ti makamo iti barangay office Sa nabalay, nag-text ni sekretary. Umayto kanon. Andanton kadwam. Umayto pa'y lagayan. At datuna. Kaya't naasawain, ang mga no inton aldaw, wano inton malamkat nga ta. Nakairugi ako ni tistorya. Ituloy ko malangan. At umutan tinasurat ko ng istorya, kabayatan ti panag-officer of the day. Nakasalo. Ado ita, ti saan palauna rumrumwar. Gapo iti pandemya. Ngam no ada ayuda, asos. Amang nawan pa nga ti arinenggan dito sa ti barangay hon. Gapot ka ado ti umayag pila. Ay. Ang buhay ay. Lumabalin, wala ta kumati aguldag dito opisina ti barangay. Ay na, nga man yan. Saan kung sana mayaw-awan na ito Sapay, agpaisaw, di ibagbagan ni tatang. Ano, nagiti oposisyon. Agruar na itan. Kaya mga numero nakit dimot nga oposisyon ti umali ti barangay hall. Wala ito lakit din na may warsi tintero nagbugsutan ti chismes amat maturog ha. Ito maturog ter aramidak na umayak ti barangay hall. Ay, wanmot nga may. Adalat na demonyo ariribo. Ay, halad ti kastoy. Uy, kayo mangalan! At dayta. Kanin yung amin dagitayin kurkur ko, amaes. Wine! Natay samot na itanyalaan may tituktukin dan. Anya ada tay. Ay, apa ngay? Ada mo gayam na walang ditan. At katay ng samot. Agkut-kuti pala na kita sa akin ha. Ay, dagas na ito. Dan sakit di agol. Ungag paiso. Ang mga nadakit di mo't sakit ti manok nga agrara-iraitan. Ay, amok pa yan. Nay,
Agdudur kong samo day damay sa aparaw. Adu tiag dudur kong karagiti tarakan niyo. Itala ka di amadlaw yun ita. Ito lang nga. Nagaduda mo nga raw nga sa sikaswag. Ano niya? Ang mga lumatay amin na gitatarakan niyo no di si kaswa nina. Ay. Sana! Yakitulo. Agpaado ak iti nagduduma ak kita titarakan. Imbag ta nalagip kayo apasyaran. Siyak ti pasyaram. Hundaw. Dagito'y tarakan ka. Ay, hindi kayo umutin na. Nagititarakan niyo ti kayat ko ang makita. Isuwa. Agamnay. Dana tayon. Alabayan niyo. Nakita ako niya ti problema karakwada. Nay, magbasing-basing nga magmag na di po sayo. Magkano? Ay, iti salbag dita na pusa. Nabartak manain. Anya? Nabartag? Iso lagi diti nang ibaws. Ijejak na ibaws nga ininom iti rabi ay. Anya di yun na ibo saya? Arak ka day? Arak ka bagas. Tapay. Kasta agpaiso ang nabartag na itapo sayaw. Wan! Salbag dita pusa. Tamakikumkumpitensya kanya. Ay, partikera na itano aginaw. Nene, ito lamang kang kiti mabartag a pusa. Di ka mamaday. Mamati ka itan. Na makakita kan. Umeng! Umeng! Anyat nagan ti pusa yaw? Umeng! Impatawid ko kan kuha natin nagan mo. Bale, kanagnagan mo. No jak dinuble dyan letra M. No may surat. Uming ko ba? Agam, mga no. Agungat ka. Apay ko mga gungetak na. Ay, agyaman na ka. No di ka agungat. Umeng! Umay ka! Nakitaan na ka. To'y doktoryo. Oo. Nanggagbaw. Madlaw iti panagngyaw na. Asa balay ti jarna. Umeng! Umasidig ka! Umasidig ngagpaisaw. Makaawat iti sa uday ta. Ngun nga raw. Umeng. Apay nabartag ka kanaw. Nay, kaslamat makaawat iti sao. Talaga makaawat. Uwan. Kulan la. Di mo lang gawin mawatan kahit. Anya? Ay, mamati ka man kan saan. Kumarek na ita. Man, kumarek ni Umeng. Malala. Check up ang mga raw na gito'y taragan ka. Ang mga no mapisti amin. No check pa'y maipakita. Wano ipa-check up ida. Awan ni Dumeng. Apay na panan na. Pinasyar na di taraken di baket ani putputong ti balay na iti barangay Kasiglatan. Jay na panaganan iti buro ka. Wen. Buro ka ti awag dagiti makamamuking kuan na. Anya aya ti husto anagan da di abakit. Anya tay nagan na itayin? Ayawan. Diyak malagip. Mas daawak man. Kinayat na aburo ka ti mayawag kan kwa na. Iso tinang sukat itinagan na.
Imbeling na kanuya talaga anagan na. Kasta, Nanya ti makagapo, dayta ti santayo nga mo. kasla na agan ti manggagaamod day tanagan aburo ka. Hindi tayo may baga. Ang mga numanggagamon mo't dayjay. Anya, asus, ang mga gamundan na ni Dumeng. Saan mo't nga ta? Ngam sana makasangpot ni Duming aging gat malam. Ang mga nudakas tinapasamak nan. Ay, day ta katikunak. Agpaiso, ada sayang guseng ide ang mapapabasol ang manggagamo dayjay. Ngam sapay lakumaa, tapilyan na laang tigamudan na. Ay sus, ang mga agpaggad ni Kagawad Duming, Chairman. Pagkunamat tanod palang, Napanagnakanan amang gagamod day di abakat buro ka. ang sino tinakapanaknak. Di taga nagdepaan. Limabas la kano di nalakayan abaro ije balay na. Pinilit na apinadagas ije balaynan. Anya? Tapay pinadagas na dyan nalakayan abaraw. On makaibaga no inan ano na, Chairman. Ta kabigatan kano day nga aldaw. Kat nagsakit ti tiyan day abulon nan anatay. Anya? Iso nga adu ti agko na aginamudan na. Uray pa'y nunatay day di abaraw. San tayo maibaga aday di abakat buro ka ti akin kapanan. Bidot day ta pamabasol king kuana. Ala, Chairman. Limabasak ijay balay da Kagawad Duming. Nakarikap pa'y mat. Anya? Saan ka di asimang pati di kalma? Yak mo't nawagan ngagpay sa dirabin. Nalipatak mo tayo. No kasta, saan pa'y asimang pat manipod ijay barangay kasiglatan? Nalabi, tasan pa yasim mangpet, no kasta nakarikap pa lang yung balayda. Talaga ang nakarikap pa'y lang, Chairman. Uma, no jak am mo ni Kagawad Duming. Managsapsapang agre-reing. Tikunam, Ha? turog na jay, turog at turog. Day tati sakit na. Iso amabalin asan pa yasim mangpet. Weno, simmangpet, ngam naladaw la nagring. Sabagay. Tinasayat. Awagak man langan. Umanggayam. Ay, agdanda na ganda tao. Ngam di mo't laki din malagip nga awagan. Kasano day ta no saan tayo maawagan ti cellphone na. Makapadanag mo't yan bagad. Namin adu ng dial ko yung number ng out of coverage mo timang mangag. Naan ano nga tan? Ay, baunag dagiti barangay tanod ta mapandakitaan iji barangay kasiglatan. Mapandakitaan iji ayan ni Bakit Buruka. Manggagamod nga tangag pa iso day jay lakay. Mamwantay to Kat di ka sumurot ang mapanadya kasiglatan. Pampanunutik nga rod no sumurot akwin no saan. Adayo ka numot basit ti pagnain tapno makadanon iji balay na. Ay kasta aya. Ang mga no sumurot ti sakit dagiti susuop ko no mapanak kundi pag na ijay. Ay hunmat kit di Kundi mo laamaw. Ala, baon ng marudan dagiti barangay tanod ta mapandakitaan. Tanay, ang mga nung umawag man ni Rosa, jak amot ibagbagak. Apay, saan mo ta makontak ni Rosa ni Domeng? Saan ka nung road? Iso amadanagan Iso kasayaatan mo't laang no mga ibaon kan iti barangay tanod ang mapanmangkita di manugang ta. Adda tayo dito na iputputong ang balay ni Ina Buruka. Iso day tanti balay na. Nakarakap mo.
Talaga kasta, nakarikap ka na yun. Ang madala di tati aking balay. Dumanan to yung arod ah. Na, isong arod ti kagara tayo apagdamagan, iti maipapankan kagawad dumay. Ay, wala niya. Oh, apemat nga agmirsi ka ugok. Awan. Sige, dumanan tayo. Ne. Sus, kitaan niyo tabaka. Sus, daro mo ka nagparadas tiya sidag na. Sumang doon ito. Sus, ay, taray ka to. Taray, tumakay tayo. Ay, kapo. Salbag. Salbag. Ay, sumang do jay. Baka ni, inaburo ka. Amang ano, sinangdunan ni Kagawad Dumeng. Anya. Kasanod ito yun. Saan tayo nakadanon iti batay na? Hawanin di baka. Salbag. Agsubli tayo. Masapol ang mamuan tayo. Noada ni Kagawad Dumeng di balay ni inaburo ka. Aguray kayo. Isumot laki namat na tayo jay baka. Tanakalabaga ka ugok. Anya? Sus nalabaga day tabadom. Kagura ka no tibaka tinalabaga. Iso nga usubom day ta t-shirt mo. Tapno saan na tayo akamatan asang dun. Naglokon. Jesus, agpaiso gayam day jay. Nung nalabaga ti bado, kat sumang doon baka. Sus napanak na kanyo matay. Jesus. Kinamat na tayo pay. Ang siguro, si kala kumakatis ng duna no saan ka nakataray. Panyamat ton. Ay sige, gusto mo kung dito. Jakmat kayo tiyagbati ah. Hindi ka to. Sumag. Agbati ka ano, di mo sumag. Ay, jakagbati. Usubag lang ito'y nalabaga ba ito? Hindi na ka to. Sumagaw. Nakaturog ni Kagawad. Urayan niya wa makareng. Kaya tiyo asawin, imian dito yung balayo idirabe eh? Wan! Apay kumano umyan. Ada problema yaw. Ako madanagan da chairman. Madanagan kami tadi matsimang perten idi kalman. Ano ti pasyente na? Nagrabrabi nag-check up. Nabunog. Iso nga imyan. Jesus, nagkadungag peso ti tarakan nyo yun ah. Iso na. Tipon, tibiyag ko. Kasano na ito yun ah. Nagbakbakitak, nagtartarakan. Kasilpaw, tibiyag ko na gitan. Baga, sa muruman nga tanaya. Kalkalan kay samat, inaburo ka. Bayan naklang. Pag na dyan taragan ko apanigay. Nagpasugnod man nga tan. Dapat tarakan nyo apan ni kay? Ano na? Nagijay, ti pasyente ni Kagawad Dumay ni Dirabe ay. Asos! Interi yun ang kakatawa. Nakaway. Interi yun. Bayan niyo pa yung magkainan na. Ay, ringan main. Masapol kami nakadwaming agawid. Nabagan na makigtaw na giti pasyente na dito nagtibalay. Kamabuak na. Ay, anya pa atarakan nyo dagiti anda di taunag? Ay, wala na. Nagijay na raon, pasyente na apanlikay. Nagpanating namin nagijay. Iso masapal nga agasan namin ni Kagawad Dumeng nagijay. Ay, isa na balin. Basta kami ringan. Nagyamanak ka na kayo. Nay, apay ngay. Agsakit kayo sa amat Kagawad. Unsa, jak mawatan tirik na. Kalata nagkapsutak. Kan. Agoy kak matan. Mabit lang. Apay Kagawad.
pinapanaw ni inaburo ka dagiti pasyente ka Paniki. Da kami tinang parawar ka dagijay, nga oray saan nga impalobos ni inaburo ka. Sus, ang mga no... Dosok kayo! Imbaga ka sa inyo, parwaran na gina pasyente Pandigay. May nabog ilang tayo na! Ay! Isa basil yaw! Nuado ti mga karan na tao! Iti sakit dagijay! Ina, ayan dan, nagigay Paniki yaw. Nagwaras dan na ah! Hay! Iwaras dan! Jay baka akara sakit da! Ay! Basul baw! Nuado ti tao! Nagsakay! Di mo inagasan nila! Anya, delikado akmatan. Pasensya kayo. Virus ang makapatay ti adda ka dagiti Paniki. Virus? Virus? Anya virus ka nga duwing? COVID. COVID? COVID. Sa anak nga COVID. Ang kiamarak. Pagtakainap na kaya. Kunak na paiso. Anya na dyan nataktagainap ko. Paniki. Tarakan ni inaburo ka. Dumi, mabali namin. Ano, nagpayag mo tunda na ng amang dagas kanya. Sumipngatan. Paparan niya kaya. Mapan kami ginatayan Last night ita ni Mang Turko. Nimang turka. Hindi kayang balay daan ay masayag. Wan, kat last night na ita. Yung bagkili, ta sana na ideklara ako COVID, timpatay na. Saan matan? Kaano naglawag mga stroke? Kauray lang nakagkagat nanjay dila na idintaray da hospital. Oy, hanggang adadagi tayo matmataya kasta. Madeklara COVID nga rin na stroke. Wano nagatake iti high blood. Wang nga raw, kaano jak mariraw. At dan sa aksyon may papankadagita mapaspasamak. Ado nga main tagrekreklamo. Gusto ka dita. Jak man ako. Agbalbalin sa napagkwartaan ng iti masisirip na iti pandemya. Ano kitaan, yung isa lang Pilipinas, tiyan na iti kasta problema. Unan niya. Nawan samot ti kasta problema dagiti tao iti sabali a pagpagilyan. No adaman mako na akurakot iti sabali a pagilyan. Siguro, sana kasla dito a pagdidibatyan. Nga iso pa yan, ti sangsangwan ti gobyerno nga ikan iti atensyon dagiti makuna akurakot. May sureta, kas ka ni Pacquiao. Kano iti na duma pa yan, nagibulbul nga iti madi nga aramin dagiti padadang opisyal. Ngoray awan mo't natalgad nga ebidensyada. Kaya't dan sa lati sumikat. Hanggang pakaibabain ng tumot iti udina. Isunat ti maibabain. Dadadaulan da mo ilati dayaw da. Ay. Makitungtungtunga manan. Ay, mabi man laang tawagak ni nanang laangan. Amang ano nalipatan da mo na dagasan. Ha? Aywan, amang ano kaya mo ti sumurot dam. Kanya? Kat nagluwalon samot tiramida niyo dyan. Wan mait. Umaykan. Tay supay ang mainay niya agsungbat iti amen. Madakalatan. Di ka umay? Sige ka. No di ka umay. Amangan no dagasin nakati al-alya ni Mang Turkaw. Tila ibagbagamay. Sus! Ibagbaga langan dong. Agdakiwas ka no tel alya dagiti petat ti papatay da. Naatake ni Mang Turkaw. Kat siguradaw. Adda iti arubayan ti balay dagiti kaya na asarungkaran. Sika talaga. Sana amang bubutang daw. Sige, awaga mampay ni nanang.
Basta si Murot ka maglaan daw. Adumot ti kabaddo nga lang may nakiluhalaw. Kung nga rin. Niya ama kulyan na ito may salita. Ala, tanghay nalpasa dilwalaw. Agkape tayo mampay. Ag-inistorya tayo man kitday. Ay, may kakakulyan. May data na panunod na. Sige, ngarat. Kapit Sawan pa ti plano ta nga gawi. Ala, mayat sa no, ginistorya tayo pa'y. Banding tayo na nga kakabaranggayan. Anyat makunayaw. Husto ni Chairman Gustay. Mayak na panunod ko. Magdadanggay tayo man may nga kakaruba. Sige man, kapit tayo. Yaw awan iti COVID, adimot lang mapukawain. Day tangar ti problema, ama. Ay kawan, ama. Agi inistorya ken agkakanta tayo ngamnay. Uray na kumpliton ti bakuna tayo. Ay haha. Ag face mask, ag face shield tayo lata. Awan Rigatin. Saan tayo pala sigurado? No 100% amalisan tayo ti kubay. Kung nga ama. Pagpaiso na ito. Katuturog kan. Ay, saan ba ta? Agdeng-deng nga. Sige, ama kulyan. Agistorya kayo man kiiday. Talaga. Istorya. Istorya ba Pasensya kayo. No pasaray saan maawatan ti saok. Pasaray maamil ko to'y apot ko. Ay kanya nga. Angam, saan abale? Lila po. Ano adda COVID ko? Lila. Saan kayo amaakaran? Ala, hindi magkay nga ron yan. Ipuon ko nga iruge. Ide, impagarup ko, nagpositibo ak, iti COVID. Ang tikin nararagtay ko ba? Ay, napospon ti tabon, kakabadungalan. Nga rod, itultuloy tayo lata ati agbabanding ditoy. Ay, nay, dagiti face mask yo, iso 8 lata. Pakiabong yo dagita agong yo. Asaan la dagita nga ngayo ti abongan yo. Uray ta nakabakuna akmot doon. Di kag sigurado. Taamangan no makubid kakit nga ron. Ay, adayo. Nalpasan ti bakuna kunak manon. Mala, dakid ka no agpilosopo ka. Sa anak apiloso po, amakulyan. Malakit aguli magkangarodan si kagureng. Umayak makipagpuyat ita. Tiyaman pa'y apo, ta saan akubid, ti impatay to'y mabambantayan. Wan, kat aguli magkan, ta ituloy ka, ta'y naputed nga istoryak, idirabe ay. Sige, ituloy mo nga rodan, ama. Idi na-stroke ka. Ay, malagi pibot nga ta. Idi na-stroke ka kanya. Wow, tantangin ko na kong kulay nama. Nagpaisuday ta. Angam napigsa. Di kararag ko. Ne, nagliday mati lang ngayon, ama. Gapo ta dandan ni natayak at talaga. Ide imimbagak. Tanalasat ko na ide. Ngam ita. Madandanagan ak. Apay madandanagan kayo, ama. Pampanunot ko. Nga mga ano sa anak pa'y anatay. Dati gapuna.
Kat siya ti agbalin a biktimaan ti COVID. Ay, sus. Mga nukas tang agpaiso, ama. So, adoblyan nyo pa'y day taapot yaw. Mga no adda nagimot iti COVID, kadag ito'y pada ang makilamay. Ay, delikadon sa talaga ni Ikit kaun, Chairman. Nay, apay aya kagawad dugmam. Saanan anangan manibot di kalman. Nasakit ti karabukob na no agtilmon. No sana mangan ay kasanulangan. Ay tangaro ti problema, Chairman. Amang ano, agpasina kami adi na oras. Kararagan to ngam nay. Ang mga no COVID mo di sakit na. Kaya ipacheck up na iti doktor. Saan mat nga ta ako, Chairman? Pulos mo't asaanan arimrim mo armanipod ng rugi ti pandemya. Iso nga adayo ang mapasamak ti kasta, Chairman. Nalpas mo't lang ang titabon. Nalpasan ni Tabon. Wan ngam, nay, adda na isilpaw. Anya na isilpo. Nagbugsot ka no gayam ni Ina Sofira itay parbangon. Ha? Tay Ikit ni kagawad dugmam. Wan, nabayagan ni hospital day jay, saan aya? Well, tadi na kayat ti payawid nga uray kinagtatanan ti doktor di sakit na. Tas saan da na magasan. Nagsatan ka nun itay parbangon. Iso amor uray ti pan nakaisang po na dito'y nagbugsutan. Yapay nga. Agpistin sa mo daw iti taga nagbugsutan ay. Sa bagay, panawon na mo ati matay. Senior citizen na di amaan daw eh. Ama kitos, inauldag, ama kaot, asinaron ni ama turko. Ita si marunumot ni Ina Sofira. Uray, Senyor Dan, saan mo't arumbang apakaragsakan tayo ti ipapatay da? Si kamot dong. Sa bagay. Kunam kat, kaslasan akayat ti kararwa ni amatur ko ti pumanaw dong. Anya? Wan, limugan nga min ti kararwa na kin ni Ina Ising akabsat na. Kat dayjay, saan na kanupay akayat ti pumanaw dito'y daga, tado pa'y ti di na mapanawan. Mamati ka mo, tapod no alimuga. Ay na, busis na din ang ngagmi, busis ni Ina Ising. Nagadulaki din ang panang loko da iti tao. Awan na ita, di ka mamatpatay, tapalso na kita. Naimbag nga oras yaw, Chairman. Kastamat kagawad di maano alias kagawad dugmam. Thank you, Chairman. Na isamirayo pa lang ngayon balikas ti pudno nga apalidok sakbay ti birngas ka. Kung naglanod di ka no mayagjote, ngumadda ka mait. Umayak lag pa arame di ti surat apagkulikta iti aboloy, Chairman. Aya, kunak no umay kaag-udi. Ay nga mala, excuse ka mo na talaga iti jotem. Ta nagminatay kayo mo't nga raud. Ay, Chairman, mabalin ka di ada kayon ti mga rami di ti surat. Tani, awan pa'y mo't ni Apo Sekretarya. Apay, kaano ti tabon na aya ni Ikit Mao? Dahita ti problema. Saan mi pa'y anapagnunumuan, tada ito'y problema. May papan iti lungon na, ti unaon mi asolbaran. Kas amuyo mag, dakkel ti gastos na na ispital. Aya, sakit dakkel pa iti utang na gaya, manapanawan na, akasimbagam. Iso di la mabalik nga imarkayo ti urgent, iti rabaw ti surat. Tapno daras makakolekta da tao iti umdas ang may gatang iti langaw. Anya, kahit mo asawin, saan pa'y ana ilungang?
Kit no may kadwan nga aldaw na manipod insang putyo ti bangkay na. Awan nga rin ti maigatang iti lungon, Chairman. Iso nga agor-or kami pa iti abuloy. Kung kunak pa yun, kubit la ko man timpatay na, ta saan amay lungaw. Anya, ayan yan. Alabayam, kitaan tayo no ada mabulod alungaw ni Jemorge ti puneraria, ako kwa ti simbaan. Bumulod tayon, di pa iso apaggastusan niya. Ano, Chairman? Makrimit ka no, di bangkay ni Ina Sofira. Ay sana, dakkel ti magastos iti cremation. Balisan mo't unay Aya, sabagay, kaduan sa kanumot, package deal lagi ta, cremation na makuna. Weng kano. Kuna tadi tayo mo't napadasan no kasano day ta. Agad kasanong tunga rodon ti tabang. May pansyon. Awan to pa'y may gatang itilungo na dadtogad din gastosan iti pankyawn. Sabagay. Da nagdunit iti lute, iji kampusan tao. Ija iti pakaikalyan ti bangkay. Saan na maibayag ti lamay, tadi pa iso ang mainayon, ti gastusin da, iti pa nagpakape. Ang mga nudakdakkel mo ti maururnong atong ngam jay gastusan tayo ti kape. Mabalin dalat yung extent ti tabon Ay, saanan. Siya kon ti mangibaga, asandan abayagan, ti panaglamay. Tadi ket agayamu umton ti bangbanglo na dito barangay. Gapo iti kawan kwartada, saanen anabalsa mo, iso arumbeng a maikali a dagos. Ano san tayon ti agmarcha? Aging gaji kampusan to, tanay. Awanin ti maibayad iti karro. Napakailuganan kumaday talungon na. Ala, pagsisinoblatan nyo abit-bitan. Tapno di kayo unay mabanog. No ka, ingka mo't magsinoblat dumeng. Aywa, dumeng. Abang ano si kamot ti sagidan, ti karkarmana, no di ka makipagbagkat di talungaw. Una ya. At dala ka no dito makilagod-lagod ti kararwana. Tadi na kanupay kayat ti pumanaw. Kaya pag iso tadi mo't palubusan di apo ko na maitabon no mabalain. Igawid-gawid na pailaang. Saan mo ta mabaling? Ngay tantan ti tabon na. Ay, lapit di Pangasiyo ka niya. Iti suyo pa itilungon niya pong ko Sofira. Di ta malabasan tayo, asirok ti banggaan. Kanya nga paisardeng manan di apo ko na ti prosesyaw. Ay, sos aldawan. Anyan tupay nga oras na may danon tayo di kampusan tao. Ti may tabon abang kain no kasta kanain mo tanti. Panangipasardeng mo iti prosesyawn. Kasaritak pa'y niapong ko Na Barang maigawid ko ti kararwana Nay. Kaimbag lang ado ti bantay. Ijay asawak nga agang ang kitaya. Yapong Sofira. Uray itabon da ka na. Di ka pa'y pumampanaw ka diya. Agparik na ka. Uray may sakan to na kararwa. Ala ka din apong. Ala ka din. Ala. Gusto na ito na dungaw. Sige. Magkatin yung tilungon, tayin-tayon. Ang mga nusana na makauray ni Apo pa di kampusan to, kit pumanawain. Adumeng! Ay, mamdagit ipada, matanod. Dakay ti sumublat, ngagbit-bit itilungon.
Nanang, Ay, piman abangkay maipisok laang iti abo. kanya nga rod ngay. No kasanukit di ati pa may anda ita. At siyempre, binulod dalaang day talungon na. Aywan, di pinanda nga taday tabangkay sa danto ipisok di tabot. Anya pa'y ngay, kasta siguro madimot akitaan ipakbudak din day talungon kat maipisoklatan dita. Uwanan niya, Nanang. Uray bang kailaang day tanakot? San mo tamay para ba nga kasjay ti maaramid? Ala, kaliyon day taabot na. Wala po. Napasa na. Ala, angay saan na nakauray ni Apo Pade, amangi kararag iti bangkay, sakbay ang maipisok dita, sa akong ti mangi kararag. Wala na. Ay katuan ama. Ala, ikararagam nga rudan, kakakulyan, gudnay. Dandanin agting nagtibayakabak. Uy, nalala. Tauray no nagmalmalim tayo, nagmarmarcha akat, naidanon tayo mutla ang piman. Dito'y Campo Santo. Maikalin. Kaya nga ron sumanaon kitnay. Bakit kita ka dagiti agme-meeting akararawa dita amang yung dita lungon na. Anya, ay, di ka man mangbutbuteng kakakulyan. Ay, saana ka mangbut-buteng. Nala, ikararagam nga rudan, tano maipisukan dita about. Kararagan niya rama, tali. May proof tayo. Ay. Apay ngay. Adun sa unay kay mangigawid kan kuana. Sa andan sa akayat ama itabon to'y nasay. Na. Talo. Upat. Ay. Adun ti makikitak. Day. Kakakulyan. Anyat ko emang. Akararakan Ado ti an niniwan. Ti an niniwan. Day. Ay. Natumba ni kakakulyan. Day, maipisukan kita ako. Sarapan niyo! Makinno na ni Tiabot. Makinno na. Nakaturog ka niya. Kapasan ti luhalong. Agawid tandom. Domi, mabali namin. Nimbag ngagsapam, kagawad. Tanda ka mo itmang ragsak. Ragsak ko naman natakalay. Di mon silpon iti mang ta lumakayak no ko. Kastaya. Agpaisaw. Ada yung inauna ak ng musika. Saan tamat nga agin na dayo iti langa. Kung matkindi Ngam ni, kapaya kas kurkursing tarupam. Day tayo. Tagtagari kagawad. Di mo mat ibukingan No day tayo adda sa bali ang makangan. Hagan ano tarupam, ragsak. Agus usarak iti pagpalinis kan pagbunat iti kurat teropa. Pangpaputaw matay. Papudawam tarupa. Waman, ostonto no eleksyon no mayatawan. Kanya data nga eleksyon. Siyempre, barangay eleksyon. Sukatan kanton. Napayag pa reta. Sabay pa ikiding amo no matuloy uno saan. Ay sos, kakaasilat tati barangay tayaw. No saan amasukatan dagiti kurakaw ken sadot akagawad. No sakto ti presidente ti Pilipinas. Mapukaw damin. Parbang ka kumangag sa uragsak. Di mamu ti sasawam. Ambo, di ura ibagam kini Chairman Gosteng. Sungbatang Balan sa rito yun Nay, napaulo magkamatan kagawad. Agsaw ka mata oray dakas. Di ka kadi masaron kanyak. Ta agkat kaduatan tumat la ditoy.
Si kanto ti chairman, kat sakto matin, number 1 akagawan. Anyat makunam, chairman. Kagawad, kunam. Si kanto nga rodon ti chairman. Naragsak ta nga tano, chairman ka, kat kagawad akmang. Nagmayat nga rahan niya, kagawad dumeng. Adagan. Kung naala no absent man ang ti duty, itakat insunom. Itayak pa'y kumanagawid ang no nasapang ag-duty di imay. Sagad di mo't pasalsali akanayon inyo barangay hol tinagsapa nga imay. Sino ka dakwada? Di mo duwada pasalsali ako nam. Niragsak. Oh. Di mo pa'y kayat na maragsakan ka manan. Makatitili nga kasarsarita. Bagay kan katikas jay do, makadua, tapno di ka agtuglap. Kanitay pa kasladyak may mulagan ang iti matak. Makaturo-turo ka. Ay, imbag lakit din, tadamo ilaang di akin to kang agjute. Tano awan, ay, sigurado anak down ka man ni Jayan, Dumeng. Naglukon. Itatawan ni Dumeng absensya mo ti kagawad nga ag-duty ita diti barangay. Awan! Ato! Apar! Good morning, Ay, Chairman! sus. Good morning! Daytoy manen. Nay! Ang mga mabalintuman a pagsabitan iti naugingan a kaldero ta subil yon, Chairman! Di la mabalin, panda. Agulimik ka lang no may kaditay. Ay, maditi agulimag! Makubid! Anya? Agpesmas kayo, Chairman! Ang mga nakadala po sa di iti adda COVID na iti ipapan ko ijay ili. Anya? Salbag ka! Nagpasya-pasyar ka manang. Nabgap-gap pa, maya. Asika, banda. Ijay nga rod ili. Ay, sus. Ay, pera COVID. Pera COVID. Gatil sa amin ti ka na bukod kaon. Ay, na kayo may tapo, Chairman. Umunag kayo Intulod ko latoy anak yo. Tadi namat kaya di pumanaw iji barangay hall. Ay, anya? Isus. Kunakman no nagbabagtitan naman jay imbaganan. Inunana, sumrek ka na ni jay opisina. Kasta aya. Nay, kita to tadi mo palubusan. Amapan agpag na dita. Man-mano ti tao iti kalkalsada itan. Tamabuteng da, amadan iti kubed. Dayta nga ron. Ado ti babut-buteng iti kubed. Ngam di anak yaw. Awan bubutngan na. Wan. Talaga. Awan bubutngan ni Pandan wag sasao. Kabalan na karuti amin na nakatakdar. Anya? Lawag mati ibagbagam kabsat. Kabalan na panswan. Uray baka. Nabigsa jay anak ko. Ay, nalipasak mo dyan. Ito gaw kayo gayam, Chairman. Dahil nakisaang jay takuray. Pagkapinak. Una. Ay, sanin. Agsarsarita talangin. Ado ti ibagak nga aramidam kini Panda. Tapno saanan nga umay agpasali-sali iji barangay office. Anya? Ipupukaw dito balay may?
Siyempre, siyak may nga gururnos dito'y balay. Masikura naklakit day, no adak ka balay. Nga giwaralat ang muda nga aramidan. Isong ibulbulos yulatan ni Panda, kasta. Di sapul nga raw, diti ka sarsaritan na. So bye-bye akmutin Kay kayat ko laangan. Ti kamaton ti baka. Igam ti. Nay. Anyat sasawa kon. Mabit lang, Chairman. Pagkapiyan kaya, wa talaga. Apo! Si Kamat Tanas. Wayne, tano ko naman laangan supeng. Ang mga no ibagapay dagiti makangag at taga nagbogsutan mo't gayam ni Satanas. Anya? Wayne, ano timang dilaw itinagan ko. Kaya bagkat di tasan adumikdikar ti angkit ko. Ay, ikot. Agan anad kayo lata ama. Saan nyo nga ikatan day ta aputyaw. Nang runano day tayo rumar kayo di balayaw. Simpaan nyo pa ikidi atanay. Simpaan nyo ti panaka aput agong yaw. Saan na day ta bibigyaw. Importante day ta agaw. Kunam ket kasla bakalang lang abak akanayon iti dakes nga angot. Tabanang esak la abanang es. Anya? Wayne, kasla kanayon masulsulatan ti agong ko. Ikatekman kit Ay, saan ka pangaasem? Apay, Asos. mabuting ka. Mga nadakubig ko, kat maakaran ka. Isublim, itapot mo. Ay, sos. Adakubig mo, supeng. Ay, amangan. Gawin na karunan. Dakan. Ay, agyaman ak. Mayat gayam no kasyay. Balik ta din. Imbis asika ti maakaran, ibagam asika ti mangyakar. Tapno itarayan na kanyang kubid. Imbag ta nalagip ko ta kubid. Ano saan? Awan manan ti matrabahwak dito'y balay. Tung anak man agmalmalamo, hindi di alakay tanas. Ano mo kakatanas, day ta masabat ko. Ako namlan magmag na nga, adaam ka na, mapayatan na abaday. Apay, kaka, kaslaad na, layaw-layawam, adi mo kaya ta mapayatam. Kaskay, dagiti kapada at taga nagbugsutan. Bolos man ngaminan dagiti aso da. Wan, kuday ta kuma, ti may sa akitaan dagiti opisyal ti barangay. Kumaa. Apay, nagapwam aya, kakatanas. Tanaw ti kayat ko anagan, kayat day tatanas. May sumot tinagan mo. Makapasuron. No si bibiyag kumapay, dadi amang ko, babalawag. Anya? Tangay di mo't kayat ni Supeng akat katungtungag, si kamadlaing gain. Anya? At tugaw taman di tayan ti imburnal. Agsarsarita taban ket di akas lamanak man tala unay nga umile. Anya? Uy, kaslamanak man nga umile. Saan akas kadagiti daduma akailyan, ajay lag paramag ti aramiden da. Anya ti pagsaritaan ta. Ay, adu. Malag, tugaw taman dita. Parang ada mga baga apugi akmat. Anya?
Nakita kita. Oy, nakita kayo. Sasawa mo, Durbab. Nay, sa anak mo't adurbab ah. Durbab ka tas sinipsiputan nakgayam no sa dino tinapanak. Saan mo't amang? Nakita kayo lang, affirmative. Pataraki yo iti abay jay kapatay asin yung citizen. Ay, saan ka man amang sutel? Naragsakak. Tano kaskasano? Addanton inang ka. Addanton ating ka. Ating ka. Naglukon day di aputot ko. Kanayon naklaaso tilain. Undaw, andamot basbasit ka. Iso apagarupan na asa anak na aguan. Sa bagay, napintas pa ilaang matnikis ing kas matlakanyak nataraki ang paimag. Ayos, adakan pandi. Anya apante? Sika, pandi, kasla kinde. Nasamitak nga ron nung kaslakin di ako na. Wala. Nasamit ka, panday. Mga no, pandemic di kayat mo asawang. Ay, saan? Pande, as in panda. Pandangga. Sisiwit! Hoo! Oh, di, mayat niya. Oh. Mayat nga agpaiso. Sweet ko na. Sige man, agkanta ka. Agsala ka manan. Duha ta. Ayun na, agsala ta doa. Agkanta ka. Ay, wawan. Ayaw. Sige, saka na. Sisiwit! Hoo! Sisiwit! Saw-sawit! Very sweet! Hey! Saan nakasaw-sawit? Lukwan nakmat! Anay ko! Nagsakit na kinitag mo, abarukong ka, anak! Anya? Naipigsak ka di unay adinosag tabakrang mo? Ay, pirmi kaslatanog ni Pacquiao! Ilutag na rin ang mga nunablukan. Ay, bunsa! Oh, dita, ari ka pa. Anya apa sa dito'y ka day? Dita. Aw, sana all. Sana all? Anya day jay? Aqua, ado ti santaw. Kayat mo, mapanak umuli, taag sukata iti santaw. Kumusta nga dagiti pasalsali di barangay hall? Manumat nga umay day jayain. Kano adda sayang kusan? Anyaman day tan? Dala kay tanas kan bakit kiseng. Aw. Masansan ka no ti ipapa nila kay tanas iti balay na kiseng. No daddo mamait, nakatugaw da iti sirok ti Santol di plaza. Bidot sa timbagam. Anya abid daw? Daragsak ken panda ti masansan ama panijay. Papalpaliiw ko kadagiti barangay tanod dagijay. Anya? Wen, adda binilin ko abang paliiw kadakwada ket dayjay tinapaliiw da. Ngam siyak mismo tinakakita kadala kay tanas kan kiseng. Agkuy-kuyog da alimabas dito'y balay. Ne. Ay. Isu amayat man kun kunak. No agtunos da tanas kan kiseng. Sa damot ragsak kan panda. Ay kat nagsaya at kitdain. Amangan no kasta talaga. Makitan to iti masungad ngal aldaw. Amangan no adda mabukal a love team dito nagbugsutan.
Nanang, itaman laangan nga umay ta dito po nirariya. Wen takasano. Pasiga biktima ti COVID dagiti matmatay. Awan maparparwar dito'y punirarya no agkarulat ta ti pandemya. Lugi man amin ang negosyo. Taado man ang ti malak-lockdown. No kaano kat nga gibos daytoy Ay, adon tinataya kasla si bibiyag da pay langit ti panunot tayo. Tasaan tayo ang nakita idaan na imasayag. Nadamag tayo laangan. Uy, nadamag talaangan anata ida. Kasi iti day di kasinsin ulay na COVID. Saanin ang nakita dagiti anak na kanti asawa na. Di dan nakita ti bangkay na no di kat dapulatan anayawid da. Ayun nga payso. Awanan ni ikit ulay. Di pa kat amu ano da po nang agpayso di nayawid daw ano saan. Ta saan damot ang nakita di bangkay na anapuuran. Ado ka no tinagigidan ide anatay kan napuuran. Uray day di mang isko dito barangay tayo. Kas jay mo tinapasamak na. Ang no lumabas ak ije balay na. Ije balay nila kay ikaw. Kasla makitkitak mo anak katugo iti arsadaanan di agdanda. Ije ti masansa napakalablabsak kan kwa na. Uy. Kita awanan ti agigan ije balay na. Gatnay, pasaray makitak nga raw. Ijay ti pagtugtugawan na iday akas sa kanay nagpadpadaan. Nay, kasla saan pa'y anatay? O niya, agawid na nanang. Ay, kasla maliyawak mo't dito yan, gapo iti kinaulimag. Ay, kunaklano siya ti sumsumkarin. Agawid tan, Rosa. Sabi tila is-istoryaan tan. Sa adimot ngamin mabalin alukatan day taparlaw. Awan mo't umay agpamanicure kas kad agpapedicure. No, da pagpamanicure, wano pagpakulot da. Igatang da pailat bagas, Ayun, makiti Ay, makasursuron, ngagsalimot-mot dagiti tao, gapo iti pandemya. Sapay kumatawan sa bali at tao ita. Siyak jutay. Nawayaak nagsurat iti istoryak dito. Kanira dyan? Sandaman na kita'y pasalsalin. Irikap kung sa... Good morning, Chairman! Kagawad dayam! Ragsak. Naragsak ka man ay. Aywan, kagawad! Sisiwit ho! Sisiwit ko! Una yan. Tagsala ka mo tayo. Karisa ko na! Very sweet! Awan man mo aramida ka. Kasano papanawag na ito pasalsalay. Saan makatitiling kayo? Yan, lagi siya mo anda kurang. Surukda nakabaranggayan tinatagtagayinap ka. Agore ka man. Ay, imbag man lagi jahit na saan da amakubay.